Wadi kay lay mo na content. Punuan na. Sa pa ka nga punuan naman ni imo pa ko ano no? Naunsa naman taong ka? Murag ka gwapo. Mata ni pre. Usa ka mukha og lami pre, tanawa usa imong dagway og unsa? Naglabay. Ano imong to gilabay? Piso ta. Mga gaon, dara datong putahe. Pag una po ning usok, ang uban, ang bunga mo ikaw na ni kini kay punuan gid ato. Istinga ta nagdibata ng lago man eh. Pastilan. Gimingaw na kuan eh. Pasudlos burit ba? Di ko ano sa kuno sa luwag ki. Habit mo. Oh, pagnon sa. Libong gulangaw. Sa sila. Dara ba yo? Kini atong birahan kini punuan sa kapayas. Di ang bunga de. Oo mo na mo ang bunga. Naunsa ram tawag ang dag content. Oy, kita bitay mabuhat og content, di pa ka mosugot kay mga lanag ta. Kini atong content kay wa ta malanag atong balanghoy kini kapayas atong testingan og malanag batani. Tarong dia pre. Murag narintoy naman siguro ka. Wadi kay lay mo na content. Punuan na. Sa pa ka nga punuan naman ni imo pa ko ano no? Naunsa naman taong ka? Murag ka gwapo. Mata ni pre. Usa ka mukha og lami pre, tanawa usa imong dagway og unsa? Balag tingno kung batig naong pre, basta dila ko mahilo pre. Masuko si mama. Sa daghan si Buretsi ni mo oy. Kaunon to ni. Kay imom ka na punuan. Wa man ta malanag atong balanghoy kini testingan ta ni. Kay de punuan sa kapayas ay. Tro katong kamayaw ay bungaw. May bahay ikay nay gamay. Ug di ta mahilo na, mapusilan kita sa tagiya. Naya lang na imong tingog sa diya. Oy. Sakpan ta. Kay kupte. Matay ni mo kabuang pre, mapriso kita. Preso ano ka? Naglabay. Ano imong to gilabay? Priso ta. Preso. Ano Mapresyo ta ba? Ala ko dito. Ngamong ka. Mga gaon, dara datong putahe. Pag una po ning usok, ang uban, ang bunga mo ikaw na ni kini kay punuan gid ato. Istinga ta nagdibata ng lagom man eh. Bawong lagom na samutan gyud. Mo dinay makaon mga gaon, kini yan sud. Muni raspahon sa mga amaw, hinay ra mga uto ka, kaon na punuan sa payas. Yasa mo kaya amo sa ning munion. Goodbye tomorrow. Ano bantayan ako nga po diras pahon, bunga ra gyud, wadi ko kitag punuan. Karon de, wa ka kita ni kung dudno de singot man ko. Basin lahas lang ko ning tan-on palibot ba. Matay ikaw po de magmahay oroy ka nang mong daggoy nga murag kumot pungkol. Kaon ba ning payas, linghod, punuan ba gyud? Oy, Machay murag tubo. makaon sa? Makaon kay bunga sa mo ni punuan. Apilon pa ni mugras pa imong naw. Kanay mong naong nudno de okay baga-baga na gina. Huwag tag na kutikol mong naong. Mga kaon, managras pa. Ato na kumutang kasin, para magtangan katol-katol. May ngintir na akong bibig, grabe katula to. Kumot. Mga gaon, umanag kumot. Ready na atong putahe. Mga gaon, daratong vitamin. Naubay-ubay kayo nakakumpra na. Mga gaon, sugdan na tanid doso-doso. Karon, binusbatan ko balik lubot, kaman idoso. Ilan? Dimingaw na kuha ni. Pasudlos burit ba? Mga gaon, magkukinsyon ako, mantika. Sunod ko kumatin ang lamas ilonod. Ang lamas diara. Og mga gaon atong tornado. Sunod ko kumatin ang vitamins ilonod. Ang vitamin sa mga gwapo diara. Og mga gaon atong tornado. Sunod ko kumatin ang salmong ilunod. Ang salmon diara. Og mga gaon atong tornado. Sunod ko kumatin ang punuan sa kapayas ilunod. Ang punuan sa kapayas nga giras pa diara. Og mga gaon atong tornado. Sunod ko kumatin ang para timpla ilunod. Kompleto Ricardos. Og mga gaon ato ng itornado. Sunod ko kumatin ang patis ilunod. Ang Silverson soy soy. Og mga gaon atong itornado. Sunod ko kumatin ang tubig ilunod. Ang tubig nga gikan sa tunaan ni Tata Panyo diara. Okay. Og mga gaon atong itornado. Mga gaon, okay na siguro ito na pakilawag ako kumatin. Kung kumatin, pasok. Allah, wow. What the pill? Lami. Ah, wow.
Lami kay magaw, testingin na ninyo. Mga agaw, bubod na. Mga agaw, eating up. Di, kuha sa kuno sa iwag ki. Bayad motor kay pindah labit na. Pag na sa. Ito na, trip ni. Ito yung? Naka sa chamba? Patay na po ni. Kamida na tam. Kamida na pagpurong. Kamida. Mayo. Muda sarap. Yan lang. Yan. Side chill, side. Mga po ang jubit pa. Ini na sunod mo sa. Ngigil sa'yo? Ngingig ng ngaw nga. Hindi. Talaga maslipan ron. Alingin na, kandiyan to. Bawang na subok. Ligong gulangaw. Sa sila. Mga agaw. Sige. Sila tutulan ako. Sila yun. Yung silihar daw. Dibate. Ang ganang. Nagan mo Oh! Mga agaw! Iyayag nga! Wow! Shout out! Oh, shout out to ka Luisito Bugado. Bugado. Shout out dahil da. O sa mga bata dahil sa Franklin's Maddox Berkeley. O shout out. Shout out. O shout out lang ko ni Pipito Luar, Omer TV, Lansville TV, ni Cobrilla, Kerwin from Bohol, GR Ding Lasa, og ni Real TV sa Amudia. Shout out. Shout out kong Arbe Brioso. Shout out kong Francisco Guenga. Shout out kong Jason de la Calzada. Shout out. Shout out ni Kikoy Del Sobribiga from Cagayan de Oro, og ni Johan, og ni Pinky Muna from Sinulog Island, og sa Villamor family from Ormoc Leyte. Shout out. Shout out ni Rini Boy Heraldes from Gindulman, Patag City of Naga, GC Kasilagan Lapas, Carl Ulysses Bersano from Maramag Bukidnon, Kelvin Kit Limpiado from Ransville TV from Qatar, Dexter Kunanan from Malalag Davao del Sur. Shout out Marlon Lara from Bye Bye Leyte, solid followers kang Kurt Alison Cordon, og sa Pasco family and Baritua family, og ni Idi Pasco nga idol kaayo mo. Shout out, thank you kaninyo mga idol. Shout out kang Zia, Minley, John Smith, and Asia Torino from Muhon, Talisay, Cebu. Zita Omega Chapter from Pitos, Talamban. Shout out. GP Piulio alias Budo from Davao. Nilo Alfar from Samal Island. Mark Justin Umbak from Manila, Rizal. Canilla and Marihuan family from Mahawak, Medellin. Villanueva family and Cereales family from Cavite. Ruel Candillada, Susan Mukyala, Junmar Kapampangan, ug sa Badar family from Pulumulok, Pagalungan. Shout out. So, what ba shout out niya? Comment na mo ko to. Wow!